Hello, may buntag guys, Jim D. Cataveros here. Ano yan sa ta guys, nakasuway naman ta og vlog nga gabi karon adlaw muad to ta sa Lapu-Lapu City pa sa PB Hotel. So atong tanawon guys kung pila ka minutos ang atong konsumo. Ang ato ring oras karon no, ang atong oras di ay karon na nasa alas 7:28. So mao pay pagsulod nato sa CCLEX Cebu Cordoba Link Expressway. Diya guys, ato nang gisubay ang daan sa CCLEX. Pasaka na ta guys, pasaka na ta. Nya atong makita guys kay buntag man, klaro kayo ang view, no? Klaro kayo ang daan, klaro kayo ang mga kalsada. O si guys, so niya natarapit sa tunga-tunga guys. Ang atong oras gani alas 7:28 to. So 1 minute, igusom no tag 1 minute. Okay, di na to tunga kining tawag na to. Mo'y pinakasentro bitaw sa Titayan, kining nay duha ka torre nga nakabutang diri. Natanaw nimo guys kining murag banting bitaw niya nga murag pugong sa duha ka poste ba. Nga dagko kayo nga mga kuan, dagko kayo nga mga bantings. Grabe ka lig-on ning maong Titayan na guys. Kini nga grabe ka lig-on kay kung tanawa makita nimo dagko kayo mga bantings kining sa kilid, no? Tanawa ninyo. Kita kayo, dagko kayo na siya nga mga kuan. Nya kining kilid ani guys, mao ni siya pwede ni siya maagian og mga tao, no? Pwede tao, pwede bisikleta. Pero sa pagkaroon dili wala pa ni siya ma-open gyud, completely open kay na pa may gitiwas sa listomoy. Gamay na jud kayo. Di ba sunon? So padaos jud sa ta, padulog na ta guys. Paingon na ta sa pasulod na ta sa Cordoba. Cordoba na ta. Pasulod na ta sa Cordoba. So makita ninyo guys, ng pertig yung ninduta rin mga Titayan yun. Tanawa, ang daan pertig Sinawa, pertig ninduta. Buwag yo'y pinutapungang sabod sa atong pagbiyahe. So doon na yung mga trabahante guys, nga nagsupay ron sa kilid sa kuwan, no? Kaya mo report na siguro silang trabaho, tiwas pa na sila mga yung mga ton, nasa kilid kasada, kaagiri sila kilid sa CCLEX na pwede magkaagi ang tao, pwede sila magkaagi ang bisikleta. So mga sitwasyon nga nato karon guys, makita nimo kung sa kanindot ang view, no? Pasulod na ta sa Cordoba. Guys, hindi na itong pagdaos guys, dura na yung mga lugar di ay nga pwede itong padaplin. Magkakuha-kuha tag pictures, magkakuha-kuha tag view, magka-picture kikita. Doon na yung mga lugar ani nga pwede kong padaplin, panlitan na yung mga emergency cases, no? Kanab itong maplatan ka, kanab itong daw-daw ng imong hasukyanan. Doon na yung mga area nga pwede ka mo side, no? Mo sit aside. Sample guys, kini guys, mao ni siya guys, pwede ka muso diri napita kon pananglitan og dunay mga may tabo nga mga pagdaot sa imong makina, no? Or maplatan barong ka, pwede ka padaplin diri, mao ni siya lugar. So safety ka diri guys, bisag lima pa kasakyanan makaso diri, no? Pwede ka mo tago diri makadiyot para mag-ayo kung sa mga ayohon nimo sa imong sakyanan. So padayon ta guys. Okay guys, mao ni siya ang actually nakatungtong na ta sa yuta sa Cordoba, pero subay ya po ni siya sa CCLEX, part ya po ni siya sa CCLEX. Kaya sa unang panahon guys, mao mo ni siya ang itawag na to kanang dagat man ya po ni dire. Pero mabaw lang ang klase nga dagat, kaya mura na siya kanang bawra bitaw siya, bawra nga kuan. Na giabunuhan lang og yuta, no, giabunuhan siya aron mahimo siyang kalsada, aron mahimo siya nga Titayan, aron mahimo siya nga maagian. So mao na siya guys. Usa ka proyekto guys nga ilabihan kadako og usa ka proyekto nga
naghatag og dakong dungog. Kaya guys, lain na sining lugar nga kuan, pwede ka makahunong, pwede ka makaayo kung sa mga ayonon sa kilid. Padayon ta guys. Part din sa Cordoba guys, kinatong giyagyan. Atong tanawon ang oras guys kay ganina ang arrival na to, ang anisuta na to ganiha alas 28 so 33 na ato pa mga 5 minutos na natong dagan atong gidagan alas 7:33 na, so 5 minutos pa. So doon na lang ta sa kuan guys, paingon na tangad ko sa lugar din sa tamuhatan na sa atong tulpi. Kung gikan ni tangal sa Cebu City guys, paingon ta ri sa kuan Cordoba, ang tulpi nimo adto gyud kamuhatag sa Cordoba. Kung nasa kamuhatag sa imong entrance sa imong tulpi at og mo exit ka adto gyud kamuhatag sa imong tulpi. So mo ni sa atong sitwasyon guys, nindot kayo ang kalsada. Lain na sa ning lugar kini area guys, so pwede ka moliko diri kini mo lugar ka diri, pwede na po. Daghan guys siya kanang lugar bitaw nga mahimo nimo nga kanang ka bawayan, mahimo nimo nga mo pahaway sa ka para mag picture taking ka sa mga isla, no? Mga isla nga naapalibot aning maong CC Lakes. Makita nimo ang dagat nga perting linawa, perting hapsaya, no? So mao na guys ang sitwasyon diri. Magkahating ni dako kayong pag-asilso sa Cordoba kini mao ang breakto kasi ano, magkaanam jud kadaghan ang mga turista nga musor niya diri, magkaanam kadaghan ang mga tao nga makiusyuso ba unya magkadaghan ang mga tao nga moari sa Cordoba para mo adto sa mga resort nga niya dinhi sa Cordoba kay sayon ta mga guys nga kining Cordoba daghan kay ni siyang mga resort diri, mga 5-star hotel, mga 5-star resort hotel and casino. Ug dili lang kay kana guys, kani bawod pa gyud ang panahon nga magkaanam pa gyud kadaghan ang puhunan diri, magkaanam pa gyud kadaghan ang mga hotel so mga resort diri nakita ano man dunay mga lugar diri guys, puti kayo bahas guys, puti kayo kanang kuan may bayon murag ilang gikuan pa ilang tapakan ba pero ra sa yung lugar nga bisag wala gyud tapaki, natural gyud ang iyang kaputi guys. Dunay lugar diri sa Cordoba nga puti kayo bahas. Mao na gipangdayo karon sa mga tao diri, gipangdayo karon sa mga manguruya diri sa Cordoba. In ang resort guys, ang resort na naagya po siya sa dagat pero mabawra siya unya. Ang iyahang kuan, ang iyahang kanang mga cottage naagya po sa dagat pero pwede na kang maligo kay mabawra man siya. Pero puti jud kag bahas kanya. Para anak kanindot kay barato ra kayo kuan. Barato ra kayo og kanang entrance fee, no? Barato kay entrance fee. 20 pesos na daw kuno ang entrance fee. Wa ko gibaw kung pilay abang sa ilang mga cottage, pero ang entrance kuno 20 pesos. So diya guys, doon lang ta sa Tulpihanan, makita nang gikan diri sa Tunay Mutangan, ang Tulpihanan, sa bayang Tulpi. Dinang bayan nila sa Tulpi guys, 90 pesos. Padung ka sa Cordoba o padung na sa Kapauli, bayad ka sa Diapong ka og 90 pesos. Kaya ako rin ituyo guys, yung ari ko diri mo aki kay aron makita na ko ba kung unsa ka dako ang diferensya, no? Kung ari da diri mo aki. Diri ha guys, ang akong GPS nag-register og 36 minutes na wagi nga kaingon ko nga to makaabot mo to sa hotel. Tanan ako ini abot ako sa tumoy kining guman ako bayad Tulpi, ma-recognize sa diya nga tong speed kay sa pagkaron dili man ma-recognize ang speed nga ang dagan kay wala pa na resto ang kanang GPS bitaw diri. Wala pa kanang kuan ba kanang di pa ma-record bitaw kung pilay dagan, yung pila ka oras ang imong daganon. Kay wa pa man siya ma-record. Wa pa man siya kuan guys. Ito na guys, bayad ta og Tulpi.
Ay, good morning ma'am. Pilay bayad ma'am? 90 ma'am, nalang 10 pesos ma'am be. So na tayo, bayad tag toll fee guys. Padulong na tayo sa Cordova guys, musod na ta. So na guys, matag bayad toll fee. 90 pesos ang toll fee at nabayaran. So padayon ta guys. Diretso ta. Yung ato na gikonsumo guys, naabata sa Isulota o 28, 38 sa to pa 10 minutos. Insakto yun 10 minutos guys kay ano ni kanang hinahinay ra man tong dagan. 40 ra man ang utong dagan. So diyan na guys, papasok na ta sa Cordova. Tanawan yung kalsada guys, perting indota. Guwapo kayo kalsada, indot kayo. Labi ang sinawa, labi ang indota. Ini nga part guys, sabi ka sa tuon ako, mayroon siya kaduhang takalain na tiwasunon pa. Tiwasunon pa ni siya. So mo niya ang gamit karon one lane pa ni siya. Paingon niya papasok na yun sa Cordova. One lane pa ni. Padung diri one lane pa ni gamit pero 4 lanes guna siya, tag 2 lanes guna siya batag kuan niya dani. So wala siya guys. Diata. Naka-consume na taog 10 minutes. Hope nga mo register na yung speed kung pila ka minuto nang diferensya na lang sa tong bihon sa tong pagkahi kay mo lagi na guys di wa pa lagi ma-register ning one dan ani nga makita siya sa global positioning system ba wala pa makita yang kanang kuan di pa siya ma-register ari ka diri mo aki kung gikan ka sa Cebu City wala man di naman ma-register rehistro. So na guys, niya na. Center na. Na. Yan na, 33 minutes. Ang atong buwang daganon. Ano to, kung pila kayo minuto ang ma-restore ni. Na lang, ang abilin. 15 kilometers. Pagay po siya register guys. Ang iyang nalisto ang padung atos pa 31 minutes. For actually di ni siya guys, inigbali ani sa iyang kuan. Inigbali ani sa iyang kanang road. Gamay na lang kay from 31 minutes mo usos na pila ka minuto. Na to. Pila ka minuto ang diferensya ni guys. Tanaw na to guys kung pila ka minuto ang diferensya. Mapa siya mo balhin ang iyang kuan. Road niya. Karon ibali na guys. So ang nakabutang diri is 32 minutes. So din na guys, mga gyapon ang atong vlogging no. 10 minutos gyapon ang atong 10 minutos gyapon ang atong gilatas gikan sa Cebu City nganhin na sa Cordova. So mga guys, ang lang tagutob sa atong vlog, manang tagagi sa Sisilex. Nagasudo man ta, so daghang salamat kaninyong tanan.